Simbahan o kaparian susihon ang giingong paghilak og dugo sa imahen sa Birhen sa Lourdes sa Camiguin. Sa hulagoy nga gipost sa LGU Catarman sa Facebook page niini niadtong Martes, makita nga nihilak og dugo ang imahen sa Birhen sa usa ka kapilya sa Barangay Liluan, lungsod sa Catarman, Camiguin. Apan matod ni Reverend Father Ricketts Dancilla o Dancilla, ang parish priest sa Catarman, nga wala niya mismo nakita ang giingong paghilak og dugo sa Birhen ug nadungog lamang niya ang taho sa katawhan gumikan sab sa Facebook post. Dugang ni Father Dancilla nga iya kining susihon ug imbestigahan kung tinuod ba o dili, hilabi na nga daghang mga tawo ang nakurat sa panghitabo. Ang ubang residente sa lugar nagtuo nga dako kining milagro. Ang maong hulagway nakakuha na og mga opinyon gikan sa mga netizens. Apan gipasabot ni Father Dancilla nga ang simbahang Katoliko dili basta-basta motuo niini tungod kay kinahanglan pang ipaubos ang panghitabo sa usa ka makuting pagsusi.